buhat ko vlog because today is the day na I'm gonna let go si Max. Thank you so much for everything that you did for us, Max. I really appreciate it. And thank you so tanong memories. So na ako Garvin equipment. Right now I'm waiting for Mipo. Want to rin mi sa dealership so we can trade in Max. Ako sabot sa akong bation, mura ko nag-oil nga lipay kay na nami bagong sakyanan, but at the same time like dagan kay memories ani nga car. So but I let go like na-enjoy pangan. Grabe kay ni kaatiman, makita mo siguro ninyo. Sa ang mga silingan magmaingan nga sige ra kog washing aning auto. Ipo, are you excited? Are you sad? Andyan na akong na-feel run. Let's go, let's go. This is the perks of my work. Free. Washing every day. Washing every day. Wala sabon. Sabon your own. A few moments later. It is a step up. I mean, I love the task. Yeah, this is what we... Here you go. Here you go. Okay, so hello guys. We got a new car. And we're just gonna drive to Max. Say goodbye. Sold to a very patient guest. So yeah, I'm gonna do a car tour later once I got home. Hello guys, so there's Max. Hey Max. Park sa tatapatan niya. There's Max guys. This is, we don't have name yet. A few moments later. So, kanida siya is naa siya adaptive cruise control, meaning kung naay sakinan sa tubangan nya imong isat ang cruise control, musunod siya sa tong sakinan. Kung muhinay tong sakinan, muhinay pod siya. Naa pod siya lane keeping assist. Mo drive lang siya galit kung medyo muhawa ka gamay sa line, nag-drive ka sa highway or basta visible ang color sa road, mo automatic siya og lihok ang kaning steering wheel. Na siya parking assist, climate control, auto, Android Auto, ang sounds niya, ang music, nindot ug kay speaker. Patay ta mo paminaw ha. I don't know kung klaro ninyo ang music, but nindot kayo na pod siya moonroof, panoramic moonroof. So kung inahan kag ko ani ana nga feature, but na siya taman sa likod nya, kani pong glass dre pwede po ni siya ma-open. Ang side mirror is automatic, metal ang mga tumbanan niya. Kuha na siya kanang sports edition, sports niya black edition.
So kung may mga lights, naapod siya yung mga LED. Kung gabiin na, visible ni mo siya, diha mo na siya ganang gaming computer. Yan yung tibok palibot. Yeah, daghan ka siya feature guys nga wala sa Canmax sa una. Keyless entry. Basta tanan essential for safety sa vehicle na siya 2024 ni nga model. A few moments later. Okay, hello guys. So share lang ako one of the feature nga ganahan ako ani nga sakyanan is the adaptive cruise control and the lane keeping assist. So if you notice like yang i-center ang sakyanan by itself sa tunga sa lane. Kita niya kana. And kung naay sakyanan sa tubangan, mahunong pod siya, mahinay siya. Kung maandar ang sakyanan sa tubangan, maandar pod siya. And I'm not even like, my feet is right here. It's not even on the pedal, but gadagan sakyanan. So, yeah pong i-keep ang kuan center. Kung traffic guys, kuan kayo siya kanang convenient kay siyang option or nga feature. Okay. Yung center ang sakyanan niya at the same time siya na po yung mo paandar mo brake na ako tigay dito ang accelerator. Yeah. Kadagan ang sakyanan. Naka-video pa ko. So, A few moments later. so, while editing the video, gusto rin ako na siya i-document nga moment kay 5 years ago, kani nga sakyanan ang nakuha ron is really beyond our wildest dreams and imagination nga makasakyanan mi ingani. Brand new Volkswagen. Wa kay ko kay ba sa akong batiyo na nga vlog no mura ko kanang sad nga happy kay sad ko kay let go na namo si Max niya katumangod siya among pinakauna nga sakyanan diri sa Canada niya before mi nakasakyanan diri 2 years with me nga galakaw gahulat og bus kung snow kung winter tugnaw kay tanan maghuwat og bus kung nami kinahanglan pampaliton like mga water mga ana milakaw mi sa snow struggle jud siya kanang grabe jud siya ka struggle and then when katong finally nga maka-afford na mi palit og sakyanan we bought Max and we were so happy kay grabe jud mi kalipay ato nga finally di na mi mag-struggle ana mga grocery mga ana abutang nya daghan kayo og mga memories na mo tungod kay first sakyanan lagi like laag mga pag-school ni po sa mountain tanan daghan kayo nya karon ako na siya let go kay at least naa pa siya value ron nga year kay kung magpaabot pa mig next year basin og kanang mugamay nagmayang value nya kung magpalit ng bagong sakyanan medyo gamay na ang ma-minus so amo na lang tong gi-trade si Max. Happy kay ko ron sa among choice mo jud na akong target sukad pasahon na nga sakyanan. Yeah, happy kay ni grabe ka smooth. Di na ko ma-explain kung unsa ang feeling luxury nga feeling sa inside sa sakyanan. Bisag ang mga friends nga nakasakay paingon nga kanang lahi ra jud basta. Yeah, ako lang i-share sa inyo guys nga start pud mi nga wala jud zero diri and ana nang muna ko aron is just like pure blessing lagi wa jud ko mapahinambog nga unsa sa inyo kay gihatag ni sa Ginoo tanan di na mo ni ma-acquire kung amo-amo lang paningkamot ang Ginoo pero migatag sa mo mga right people nga motabang sa mo like for nangita mig sakyanan daghan kay mig nga istorya nga mga ahente sa mga sakyanan and like they've helped us a lot like make a decision and yeah they lead us God is continuously leading us to the right people. Salamaton kami ana og tungod ana we are trying to be a blessing for sa uban tao diri sa especially diri sa Canada og sa among family and kana lang kung magpalit tayo og sakyanan pa guys ayaw mo kaulaw mo test drive unya magtan-awon ninyo tanan yung option ayaw mo kanang sud mag dealership unya kana na dandot sa sakyanan kay mauwa mo sa salesman or sa sales nga mo balibad or nga na kami daghan kay gipang test drive ako daghan yung gipang test drive unya gigather na mo tanan namong options and then the end of the day nag-decide mi po kung unsa ang pinaka best sa among budget o unsa pinaka best nga car before mi decide so yan na guys diri pwede ka mo test drive og pila ka oras depende kung gusto nimo kung kano saan nimo gusto hangtod makaingon jud ka nga kanina jud akong gusto sakyanan ana lang og salamat sa pagtan-aw and I'll talk to you in my next vlog bye bye ampay mo kanunay.
Shorty said she coming with a friend, with a friend, with a young, coming with a friend, with a friend, with a young, coming